Alang sa mga maayong pagbansay sa katilingban ug mga madasigong sugilanon sa mga yanong kinabuhi. Pagtuki tulumanon sa kahanginan sa Ramon Aboitiz Foundation Incorporated. Ug karon ania ang inyong mga alagad. Maayong buntag, Kabisayan ug Mindanao, labi na sa itong mga suking tigpaminaw. Dinhi sa naginusarang sibiyaanan sa mga mamumuo. Og kini ang programa sa kahanginan sa Ramon Aboitiz Foundation Incorporated, ang Pagtuki. Og kini inyong alagad si Pagtuki Tat Samson makig-uban kaninyo sa usa ka oras ka pagpanuki sa mga isyu nga may kalabutan sa kalambuan. Mga igsoon, Hunyo 22 karon 2013. Og adlawng Sabado og atong paggaisgutan ang kumusta atong kalikupan, no? So mo na mga igsoon ini nga to ang episode karon atong kumustahon. Unsa naman ang kalikupan? Apan sa dili pa nato ni tukion, tuguti usa ako sa pagpangayo og katahuran kaninyong tanan. Nga labi na gyud sa itong mga suki kayong mga tigpaminaw, no? Diha labi na gyud sa mga isla sa Bohol, sa Siquijor, sa Negros, sa Leyte ug ubang mga dapit diha sa Mindanao area, no? Og labi na gyud dinhi sa ato ang mahal nga Sugbo, no? Sa ato ang mga suki nga nagsunod kanunay ini nga ato ang programa, no? Labi na gyud sa ato ang mga kaigsuonan nga nanginabuhi diha karon kaninyong tanan. Mayong good morning sa atong mga suki nga anadya silang panimalay usab, no? Nga nagpaminaw, no? Nagantaw-antaw diha sa ilahang pantawan, no? Nagantaw-antaw diha sa ilahang mga bahandi, no? Sa ilahang mga uma, no? Kaninyong tanan, no? Unya labi na gyud sa mga kaigsuonan nato diha sa Dumanhog, no? Ug sa pipila kang bahin, no, dinhi sa ato ang lugar sa Dakbayan sa Sugbo. Maayong good morning pag-usab, no? Unya nindot kayo kay atong pag-isgutan ang kabahin sa kalikupan. No? Atong kumustahon unsa naman ni? Unsa na may kahimtang karon? So mo nang mga igsoon amo mong giawhag, no, sa pag appeal pagsarmot nining ato ang programa karon pinaagi sa pagpadala, no, sa inyong mga mensahe o baka ganahan mong mo makiginabi sa ato ang mga bisita karon. Hala, amo mong giawhag nya ipadala lang, no? Contact lang nining mga numero 256-1679 o baka sa 255-5754. Again, ang ato ang Pagtuki hotline, ang mga numero 256-1679 o baka sa 255-5754. Ang ato ang Pagtuki mobile, ang numero 0923-486-5473. Again, 0923-486-5473. So nindot kayo mga igso, no, kay nining Sabado ha, nindot kayo ang klima sa gawas. So may hinaot ang magpadayon kini. Unya mao na nga kanang atong i-enjoy, no, ang adlaw karon kay medyo maayo, no. Okay mga igsoon, di nato lang ngayon ato dayon ning ipaila ato ang mga kuyog karong buntaga. Una na kong ipaila kaninyo ang kasamtangang Information Officer sa Department of Environment and Natural Resources Region 7. Wain lain kundili si Dr. Edil Yamido. Doc, maayong buntag. Maayong buntag kanimo Tots og maayong buntag po sa atong mga suking tapagpinaw sa Pagtuki, no? Og makinaota nga mo maminaw sila sa sud sa usa ka oras siguro natong Pagtuki, Tots. So atong kumustahon sa Doc Eddie, no, ang atong mga kaubanan sa ahensya. Ato ding i-greet, no, og kanang good morning pud atong mga naminaw nato diha sa Toledo, natay mga suki gyud diha matag Sabado, Tots, og kining sa may do natay mga kaubanan pod sa DNR nga naa diha dapit sa may Cordoba. So kaninyong tanan, no, naa sa ahensya sa DNR, maayong buntag. Okay, sunod akong ipailak ninyo ang kasamtangang program officer, no, sa Grain in Philippines program, no? Waylain kundili si Sir Max Palen. Sir Max, mayong buntag. Mayong buntag, Tats. Unya sir, ayaw kalimti ha, nakay gidang lista diha o greet sa ato ang mga mahal si kinabuhi. Oh, lagi. Ato pa yung paminaw sila si Algin Gonzales, sila si Geraldo Carincia, Crisologo Bilocora, si Agot Isidro. Si Agot, ha? Oh, Agot. Si Edward Garciano. O si Dudo daot sa kuan sa
Nana sa Bikiri sa kuan taga Kamutis. Taga Kamutis. Taga Kamutis. Alright. Nag-text lang gabi Kanyang nga. tanan mga taga Kamutis ha. Uy, moabot ang ato ang programa dito. Oh, Kanyang napagyan tanan. si SPO3 Edward Bilocura. Tigpaminaw siya dahil sa ato. Okay. So nakailista diha basig malimtan nimong usa nga kuyog ni murong bundaga. Ayaw gyud. Kay di ta kaulis ato ani. Sige. Okay, may muntag. Nel. Nari akong kapikas sa kuan. Pikas kuan. Kinsa tingan sa imong kapikas? Si Nelia. Nilya. Nilya. Nilya Palen. Palen. Okay, abi na ko glaen. Man O sa tanan day nga kuan, tanan taga Dubanhog. Oy. Pagid sa muang barangay sa Bitoon. sa Bitoon. Oo. Mayong buntag lang tanan. Okay, mayong good morning no sa atong mga kaigsuonan diha sa Dumanhog. All right. Now, akong ipailansad no ang ato ang kasamtangang program executive director no sa Integrated Development Unit ang amo ang maabtik batan-on pasad nga executive director no si Miss Marge Grabador. Ma'am, mayong buntag. Mayong buntag tas og sa mga tanang suking tigpaminaw sa pagtuki. Nya ma'am, ay kalimti atong mga kuan ha, mga kaubanan sa Rafi nga nagsunod kanunay sad nining ato ang programa. Ug sa mga tanang tagrafi labi na katungpas naga karon kay nagpractice unsaon magplanting coach para Alright. sa atong kalihukan sunod Sabado. Okay. Mayong buntag sa tanan. Unya ma'am, atong mga kaigsuonan sa Cordova pod, no? Og sa Cortebo og sa tanang munisipalidad. Munisipalidad. Nga nangandam na karon. Okay. So 1 week na lang. Sumad karon. Sumad karon. Okay. Excited na. Okay. So mana maigsuonan kaigsuonan no kining ato ang programa karon atong isgutan. Kumusta nato unsa ang atong kalikupan? Ang mga katawhan karong mga panahona no, ang in terms of awareness nagkataas na gyud. Labi na gyud no sa pag-amuma nato sa ato ang kalikupan. Unya daghan kayong mga kalihukan nga gibuhat na niini haron pag matuod no sa ato ang pagmatuto ug pagproteher sa ato ang kalikupan. Daghan na kayong mga tree planting activities, tree growing activities nga gipanguluhan sa mga lain-laing mga ahensya, mga pribado ka man o mga gobyerno ka man, mga naa ka man sa local government. Sila no in partnership with private sector nagpahigayon og mga kalihukan sama niini. Dili lamang gani kung magisgot ang kalihukan, dili lamang gani tree planting, tree growing lang no, naa sa mga river clean up, coastal clean up, no, community clean up, no. So ug uban pang mga kalihukan related to environment no. So ato na silang kanang padayag no nga nindot kayo ang ilahang mga gibuhat alang sa pagproteher sa ato ang mahal nga kalikupan. So ang departamento sa DENR kung Department of Environment and Natural Resources dinhi sa June 7 naghimo gyud no og mga kalihukan haron maprotektahan unya nga ato ang forest cover dinhi sa Cebu makuan gyud mapun-an no. So mo na nga kuyog sa ato ang mga private sector mo ni sila nagpasiugdan ining mga tree planting activities. So mo na nga karon ato ni siyang sutaon, ato ni siyang kumustahon kung unsa may mga kay gisugdan naman ni dugay na unsan may mga kahimtang karon sa ato ang kabukiran, sa atong kalikupan kay dugay naman ni sad nato ning mga gibuhat no. So mao na nga kuyugan ta, kuyog sa atong mga kauban karon, ilatang sayra no kung unsa naman gid ning atong kahimtang karon. So mao na again amo mong giawhag sa pag salmot nining ato ang diskusyon haron atong maaninaw unsa man gid ni siyang mga kalihukan nga gihimo nila karon unya para asa man ni siya. Nya unsa may padulngan ani. So mga igsoon again kuyog sa atong mga bisita karon ato ning pagahisgutan no. Okay, so di na siguro to lang nganon ang ato siguro pangutan-on dayon ato ding kumustahon una sa tanan unsa na may estado karon sa atong mga kalasangan no kanintong forest dinhi sa Central Visayas labi na gyud dinhi sa Cebu. So unahon siguro na kog pangutani si Dr. Eddie. Doc, kumusta naman unsa naman ang kahimtang karon sa ato ang forest dinhi sa Central Visayas ug ingon man sab sa probinsya sa Cebu. Okay, tats do na tay karon no ang ato ang government karon sakto tong giimong gihisgutan kaganiha nga do na lagoy increase no ang awareness level nato sa atong mga katawhan when it comes to for example mga tree growing activities mga ana no og dili lang kini siya makita nato nga government gyud ang nakatutok ani appeal na gyud very serious na gyud kayo nga to ang mga for example mga non-government organizations no civil society like kining sa Rafi nato
o uban pa nato nga mga non-government organizations nato. So unsa may ang message nato ani niya nga tungod sa panaghugpong sa ato ang mga kining mga sectors no sa ato ang komunidad, government, public o mga private sectors o mga business persons nato nga tungod ni ini nakita na gyud sa mga atong katawhan nga unsa man day importante ang ato ang environment no. So maghisgot ta og kalikupan kung imong tan-awon kung imong kung go farther back ta 40 years ago dunay pagka nakagamay no ato ang forest cover diri sa Central Visayas ug labi na pud diri sa Cebu apan tungod sa mga kining agresibo nato no agresibo nga gibuhat sa government sa private sectors nato nga kining pagpananom maintain no. So pag last week dunay pronouncement no ato ang DNR 7 Regional Executive Director si Dr. Boy Montejo nga ni-increase no ang ato ang forest cover ma-March no from 2% to roughly or around 11% no. So kung imong tan-awon kung although karon ato pang gi-confirm nato ang mga figures nato gikan sa field unya kung nakita man gud nato dito sa katong pagpananom na mo og kahoy dito sa Balamban ni Red Montejo nga ang murabag ang pag-increase no ang pag-increase sa ato ang kining gitawag nato forest cover. So asa man nato ni ma-attribute nato tats no ang pag-increase. Number one kay kini ato ang strong involvement nato ang coordinative nga mekanismo no sa pag-bridge nato ang pag-connect nato no sa mga katawhan sa kini mga various sectors nato sa mga private sectors ug uban pa. Ikatduha mas na palagman pa nato gyud ang unsay ka importante kini ato ang forest labi na karon dunay na threaten ta no sa kining epekto or impacts kining gitawag nato og climate change kay ang ato ang Philippine government atong government nato atong nasayra nato nga kining atong pagpananom no or kini atong reforestation nato or kining pagpananom nato og kahoy kini siya usa sa mga tubag tats no sa ato ang gitawag nato impacts nato sa kining climate change nato. Ug kung imo pong tan-awon ang kinatibuk-an pod nga plano sa ato ang government karon natay gitawag og kining Philippine Development Plan no sa 2011 to 2016. Ang ato ang societal goal gid nato meaning ang societal goal nato kung atong iangkla sa Philippine Development Plan kining inclusive growth o kining poverty kanang duha no poverty alleviation. So kini ato ang pagpahimo kanang pag-awhag sa ato ang mga katawhan sa pagpananom pinagi sa kining gibuhat karon sa RAFI no kining Run to Plant among other mga organizations dili lang kini sa reforestation apan pagtubag po ni sa kining gitawag nato pag-alleviate nato sa kining poverty no kay kini siya kung mananom ta og kahoy posible pwede man sa nato na siya for kining sa economy ma-improve nato atong ekonomiya. So dili lang environment ato pong gitubag ang social component o kining atong gitawag og economic pod nga component. So ang Executive Order 26 nato kining National Greening Program nga gipirmahan ni Pinoy kini siya tubag ni siya sa ato ang pag-mitigate nato sa climate change ang impact sa climate change o pag-improve nato gyud sa food security, poverty alleviation o kining pag mamahimo no nga cleaner or healthier ato ang environment. So makaingon ta dok nga mo ni siya tubag no sa pangutana nga anong protektahan man nato. Nganong no? Ang ato ang kalikupan nganong mananom man gyud ta. So mao na nga ang challenge nan siguro diha tats no ma-March unsa man nato pag-maintain siguro no unsa man nato ang kana mo nay akong isunod nimong pangutana dok unsaon man nato ni pag-maintain o pag-protect no kining mga pipilaga in fact naaman na sa ato ang datos nga naa na lang tay pipila ka patches nga dugay-dugay na siya no nga forest. So kini karon ang mga secondary naman ni siya. Yes. All right. So kana mo nay pangutana unsaon nato ni pag-maintain, unsaon to pag-protect, unsa may role no sa mga stakeholders sa pagprotehir ni ini. Ang ato karon gi doon natay mga
mga sites ma-marge no. That's kining ato ang proseso gyud sa ang usa gyud sa mga pinaka murag long shot gyud kaayo ni siya kining pag-maintain nato sa atong mga gipang tanom no. So usually siguro mo ni siya ato ang challenge nato sa atong mo partner nato ma'am no. Mo for example mo enter into agreement ba or MOA no nga unsaon man nato siguro ay appeal nato sa usa sa mga mekanismo or provision sa mga MOA or MOU nga balikan nila dili lang mo adapt sa mao nga lugar for planting or for growing. Apil na pud ang kining maintenance na kong component no kay based sa atong mga data ang i-gather nato no sa atong pag-implement nato sa National Greening Program. Diri sa Negros Oriental for example, taas nato ang survival rate no. Kay tungod do natay mga like diri sa may ayungon nga parte. Kay tungod ang people's organizations ato ang mga LGUs nato kanang grabe ang pag-support no, ang paghatag nilang suporta. O siguro mga 70 to 80% gid ang survival rate sa atong mga seedlings nga gipang tanom. Diri for example sa Cebu murag uphill na to ang 60% or murag mo play ta between 50 to 60% nga survival rate. Unsa may but pasabot niya na mas kung dunay mo play out ang involvement gyud sa LGU, local government units no, o tabangan kini ato mga people's organizations nato nga maoy ni adapt or maoy ni muitanom, mas taas ang iyahang survival rates sa atong mga seedlings karon o Marge no. So ang karon mao na nga ang maintenance gyud unta niya kung for example murag siguro 2 years or mga nearly 2 years siguro ang pagbalik-balik nato no sa kini atong gipang tanom nato. Mabitaw ni ang kini atong National Greening Program TATS nga is a 6-year program under sa administration ni Pinoy. Ang first 3 years ani niya is ang pagpananom. Ang next 3 years niya is kining maintenance na gyud. No, so kining mayong kag maintenance, kining pagputol sa mga kining pagkuha sa mga kining pagbutang og tubig no. Kung labi na nga papumulong kung mahimo ma-fertilize na to ang kining ating mga kugon nato no so inana siya ang pagkuha na to. Although kining ato ang mga people's organization nga gi-contract out karon sa DNR through the National Greening Program, part sa ilahang kining sa contract nila kining pag maintenance maintain. No? So appeal siya gid sa budget sa nga gihatag sa government sa Sir, nag-isgot man ka og programa, nag-isgot ka og number of years karon ikapila naman ron sir ang 2013 ikapila naman ning tuig karon sa Billion Trees program. Ang murag atong ikaduha nga tuig kay so murag naa kay nag-mention man kagaganina nga first 3 years tanom sa ta. So nining panahon karon massive pa ato ang tree planting activities. Massive atong tree planting tapos kini atong mga kuan Marge no, ato ang mga sentros nato, atong mga field offices nato sa tibok provinces nato. Nag-maintain kini sila o kining nursery. So dili lang nursery, appeal na pod kining paghimo nila o kining clonal nga nursery nga magkuha sila mga usamang good sa mga issues pod nato aning reforestation nato. Kining wa nato gi-consider ang pagpananom o kuan Marge no. That's kining mga indigenous or mga native no or endemic nato nga mga species. So unsa may but pasabot niya na for kung imong tan-awon, let's go farther back gihapon for the past 30 years or 40 years siguro puro ta exotic nga mga species atong gitanom like mahogany, Jimelina no. So karon murag somehow ni progress ta ni kwanta no ni shift ta that's Marge sa kining gitawag nato og kining mga native nato nga mga indigenous kay ngano unsa may pasabot ni ani kay tungod dili lang ta nagpromote og reforestation or kining ato sang gi-maintain ang kining biodiversity no. So unsa man ning pasabot ni ana dunay mga certain species or mga wildlife nato nga species, plants or animals, or flora or fauna
nga mas mo grow ang iyahang taas ang growth rate niya sa iyang population for example kung ang iyahang given sa iyang environment or for example ang iyang habitat niya mga native or mga indigenous. I'm sure ang ato ang Rafi pod mapo na po usa sa mga Mo gibuhat kausa. kausa no. Kay mao man gid na ri Native murag mao man gi-promote yun nato ma-March no nga native trees yun. Kay ato ang dili lang nga makapatulog tag kahoy apan atong mga kahoy makasuporta pod sa Yes. mga hayop ug uban pang mga tanom. Kay mao nay ang magpalambo sa atong ecosystem. So mo sa nagtinguha. So mo ginay kausa sa Rafi pod. Okay. Yun. Right. So kana no now ang next sigurong pangutan ay unsa man nato nino ang pag-improve pag-improve sa kondisyon no nini karon nato ang kahimtang sir maingon tang po nga nag-ingon man gud nga ang kahoy kuno maka-improve no sa water quality diha sa tong rivers at sa mga irrigation para sa tong mga farmlands. Unya ang trees pod makalisten sad siya sa potential for flooding. Nya maka-absorb sad siya og carbon dioxide from the atmosphere. So makaingon mo ta nga kini siya nga gipasigdahan nato ron nga kalihukan dako gyud kayo ni siya og kahimuan no sa pagproteher sa o pagpabalik sa atong kondisyon. Ang usa po nato siguro nga pag ang kining awhag po nato tats no ma-March og si sir kini atong mga community gani do natoy for example kining usa sa mga issues nato labi na kining dry season nato ma-March no kining mga pockets of kining forest or bushfires nato no. So ang una siguro natong buhaton kung naata sa community ato siguro involved atong mga barangay captains mga barangay officials no og mga nasa barangay Ang mismo. local government unit Local yun. government unit nga murag mo create sila og kining barangay forest murag forest anti-forest fire brigade yung ana no nga kay usa sa mga nag-maintain ta naghantag mga kahoy pero ang kining usahay kining mga mag-camping kining maglabay lag kining mga cigarette butts no unya Dali mo sila dali mo sila na siya ma-March no so ang labi na dili sa may buhisan area no nga usa sa mga oldest na tong reforestation nga sites dinhi sa dili sa Cebu lakip na pud sa Pilipinas. So kini ikaduha kini sigurong kini murag himuon na to nga regular siguro nga kini mga adapters na to no mga kini mga gipangmuwa sa nato nga mas may siguro unsa ba ka quarterly na to balikan or monthly ba ka or twice or in every other 2 months siguro na to nga balikan kini atong gipang pananom aron ma-check na to kung kipangaon na ba o kanding no baka o guban pa ng mga mananap no ikatulo sad siguro kining paghatag na to incentives pod no paghatag na to incentives na to sa mga nagbantay no kining atong mga forest rangers baka So or kining forest gibuhat ron strategiya nato ron sa ahensya sir kining gigamit nato ang community nga mo bantay mo proteher no. So mao man ay ato ang pamaagi ron. Apan ato nang paladman sir ang ato ang pagpasabot niya na human lang mang ninipipila ka mga mensahe. Tag Sugbo, Kabisayan ug Mindanao, kini ang inyong bagong alagad sa kahanginan, Pagtuki Carmel nga maghatod kaninyo sa labing ulahing kalambuan ug kalihukan sa Ramon Aboitiz Foundation Incorporated. Ug sa mga balita, pormal nang gilusad ang pagpahigayon sa ikatulong tuig sa Run to Plant for Green in Philippines usa kini katinuig nga kalihukan nga gipanguhan sa Ramon Aboitiz Foundation Incorporated kon RAFI sa pakig-alayon sa mga nagkalain-laing lungsod ingon man syudad sa tibok lalawigan sa Subo. Maglangkob og fun run ingon man tree planting activity ang maong kalihukan nga salmutan sa dulan 43 ka mga lungsod ug syudad dinhi sa lalawigan. Apil niini ang syudad sa Naga ug lungsod sa Cordova isip central events. Ipahigayon ang Run to Plant for Green in Philippines karong umabot nga Hunyo 29 didto aron mapalambo pa ang pag-amuma sa kalikupan. Sa laing bahin, di mo menos sa 23 ka mga daycare workers ang misalmot sa gipahigayong duha ka adlaw nga adventure program sa RAFI ubos sa Cool Adventure Camp kon KAC. Ang mga naasoing daycare workers nga nagikan sa lungsod sa Liloan
Labi pa ubos sa nagkalain-laing hagit sa duwa, ingon man mga team building activities. Ang maong kalihukan usa ka capacity building program ubos sa Dolores Aboitiz Children's Fund Kondasef nga nagtinguha sa pagpalambo sa kalidad sa public early childhood education, pinaagi sa mga pagbansay-bansay o workshops alang sa mga magtutudlo sa daycare, ingon man ang mga ginikanan niini. Ug mao kini ang mga nahitabo karong simanaha sa Ramon Aboitiz Foundation Incorporated. Kini si Pagtuki Carmel, maayong buntag. Okay, balik ta. Daghang kayong salamat Pagtuki Carmel no sa maong mga update no. Okay, so mga igsoon amo din mong giawhag no sa pag-appeal nini nga to ang diskusyon karon. Again, ang atong mga numero mo ni siya no 2561679 o baka sa 255-5754. Again, 2561679 255-5754. Gato ang Pagtuki Mobile, ang numero 0923-486-5473. Okay. So, Ma'am, Miss Marge, kita sa Rafi, no? Usama gini siya sa dako kay natong programa nga usa sa atong mga dako nga kalihukan. Labi na gyud ning pagsaulog dayon nato sa Hunyo nga Environment Month, Philippine no? Environment Month. So, ma'am, tell us, no, unsay mga programa karon nga inyong gipahingusgan diin malambigit, no, ang mga lain-laing ahensya sa gobyerno o pribado ingon man sab sa ato ang mga estudyante o mga kabatan-onan. Yes, ma'am, go ahead. So, kalabot sa naisgutan ni Doc Ganiha, Tats, no nga, kanang dako pa kay tag trabaho unon, tungod og alang sa atong kinaiyahan o kalikupan, kilabi na kining pagpananom. So, kita sa Rafi, murag tipik raman gyud ta sa kinadak-an nga hulagway kabahin aning butanga natay gibuhat kani atong Greenen Philippines program sayod man kaani nga ang kani atong gibuhat sa Greenen nga mga panyata nga magtinabangay ang private public nga makatanom ta og kung unsay atong matanom nga native trees. Usa sa ato ang gibuhat nga aktibidades kabahin ani kay kani atong ranto plant nga mahitabo karong June 29 ang kaning ranto plant. So, sumad karon. So sa Sabado. kasimana. Oh. So ikatulod na to ni katuig no nasugdan na ni mga nilabay ng duha ka tuig nga ang mga munisipalidad sa tibuok Cebu mo mangilabot so magbugna sila ilang kaugalingong ranto plant nga kalihukan pod unya pagalambuan kini sa mga nagkadaiyang mga tao sa ilahang munisipalidad o sa komunidad unya ang kasagaran nga mahitabo managan adto moabot dito sa asa mo tanom pagkahumagdagan mananom na ang kaning pagtananom usa ra gyud sa importante nga buluhaton kabahin aning pag-amping og kahoy. Ang importante sama sa giingon ni Doc nga ang pag-alima aning kahoya nga mahimo gyud ni silang dagko kay sakto kaayo to. Namanggoy uban nga makatanom na unya pagbalik sunod adlaw wa na diha ang itanom kay naa day kanding. So importante sa jud nga usa pa mananom sabto nato unsay panginahanglanon ug unsay mga realidad kay pwede man ka mananom og libo-libong tanom apan na po kay libo-libong kanding tagsaan ang imuhang gitanom nga So atngan lang skanding, ma'am. Ay nigbiya ani murag ako talikod sunod. ani nya ikaw nabaw taong kangadtog ka ng butag yuta nya pagtalikod nimo kay ang kanding may mupuli. So mao na ma'am nga kinahanglan day kayo ang papel sa local government unit ani. Nga naa diha sa ilang jurisdiction. Og dili lang ang local government unit hastang mga katawhan. Hasta mga katawhan nga nga naa. makasabot sad sila nganong gibuhat Okay. nato ni. Kay nagtanong man ta nga dili lang maglingaw-lingaw o lingaw-lingaw man gyud ang magtanom ta di ba labi pagdaghan labi dagan daghang mga tawo nga lingaw man gyud na. Pero ang importante nga ni ngano gyud ang nananom ta kabantay naman ta nga muulan lang gamay karon mahadlok na ta kay kuan na baha. Sa una muulan gani mulong mo ta excited kay magbukot kay murag ka nang lami kay nga feeling ng bugnaw karon kay murag uy dugay-dugay na ni ulan na baha na. I think ma'am tinuod na kay karong panahon na, no? Imbis kana imgingon nga sa una ting-uwan lami kay katog. Champurado. Karon uwad. inig ting-uwan mo di ka katog. Di ka katog. Kay kuyawan kag basig Sige lang mabanlas kagtay. ka. Oh, di ba? So mo na kuan nga haw niya unsa may kalabot sa kahoy ana, kani mga kahoy mo gudi magpugong sa mga tubig nga mabubo. Dili ta mo ingon nga ang kahoy ray solusyon kay dako magyud atong problema sa kinayahan nga di masulbad sa kahoy. Pero ang kahoy dako kay nagtabang. Dako gyud nagtabang dili lang na magkupot sa tubig, ila pag gyud naglimpyuhon ang tubig sa ilawom nga moy imnon nato. So, nganhi ko idugtong nato ang ranto plant mag-amping puntas ato ang kagalingong mga panglawas. So kumudagan ka ligon ka kay niinom kag limpyo nga tubig,
So abot nimo mananong pagyud ka, di kumpleto ra nimo ang cycle nga kaayos imong kagalingon, kaayo pud sa kalikupan o kaayot sa tibuok kalibutan. So maghinaot ta nga kana mo nay mga tinguha pud sa isig usa nga mo apil pohon sa tuang dagan. So mo na siya ma'am nga naa ang Green and Philippines sa Ramon Abuetis Foundation. Unya kining Ranto plant nga paghimuon karong Sabado, usa lang ni siya sa mga components under sa Green and Philippines. Usa rin ni siya sa komponente Yes, natin. ma'am nakadungog manggug ko kay ikaw nagisgot man kag kabahin dinhi sa Cebu. Nakadungog manggug ko nga ang Green and Philippines dili lang ni dinhi na nahimutang sa Sugbo. Naa sa di ay mo'y kalihukan pod sa ubang mga bahin sa nasod. Ma'am, pwede mi ninyong kuanan o kinsaban si Sir Max makahatag? Si Max pwede Yes, kay Sir mo Max. ni ato ang Unsa nangatubang naman, ato. kumusta naman ang imuhang mga labi na gyud sa ato ang partnerships no with other organizations outside of Cebu? Well, naatay mga partner sa like Davao del Sur, na dito ang Holy Cross o Bansalan College. Holy Cross, asa na dapita sir? Na sa Bansalan, Davao del Sur. Bansalan, Davao. Davao del Sur. Okay, Del Sur. Sa Cumbal Province, naatay nabunturan, which nga ang nag-initiate kini atong last year, nag-initiate sila og Ranto plant. Pero ila na tong initiative, kaya nakadungog lang sila nga naatay murag nakakopya sila sa ato ang kuan ba? Ato ang murag module na to. Okay. How to run. Okay. So naatay sa nabunturan, Assumption College of Tagum. Assumption Academy of Nabunturan. Okay. Then natay partner karon nga nakitay muwa na nata sa St. Mary's College of Tagum. Ta sa Tagum City mismo. So mga sa imong gipang mention Sir Max, mga eskwelahan man ni mo ni katong SEAP partnership na to? Sa Siyap. Okay. O sa itong mga LGUs, so na partner to ang provincial government of Davao del Sur. Okay. O ang natay Lao Integrated Farms nga aktibo kayo sa ilahang kuan sa mga environment component sa ilahang murag CSR nila. So meaning di ay nigawas na kita sa Cebu, niabot na ta og Mindanao. Wa bay sama ni ini ma'am nga gihimo dito sa Luzon area? Ang may daghang kalihukan ani siguro po that's no ang uban pud nga mga grupo ang kuan ani nga sama sa ato sa hisgutan ni Max nga ang siguro ang punto lang nga dili ta nga ari na ta moagi sa LGU. Ato yung ipakailap ni nga maski katong mga pribado nga mga grupo sama sa mga eskwelahan, labi na ni mga eskwelahan sa SEAP kay na ni sila network so makasud kag usa ka eskwelahan, pwede na nato ni patakod sa uban kay unya labi pa kung naay mga estudyante bitaw nga kanang mga nanumsad. So kung imo ning lihukon tanan makaabot na pud siguro ta sa punto nga ubay-ubay na gyud nga punuan ang ato ang matanom nga kauban sa atong tinguha nga maghimo tag mga kalasangan. Ma'am, unsa may kalabutan ni ini sa kining Billion Trees program nga gipasiugdahan nato sa gobyerno? Kini kay kuan man gyud ta makig-coordinate man gyud ta kay di man mamahimo. Ang ato magong tinguha nga dili ta magsugod bitaw sa uno gyud kanang kung nanay aduna tay partners nga nanay kaalam, nanay technology, nanay mga grupo sa katawhan, let's partner. Mura bitog atong tapukon ang ato ang mga resources. So kining ato ang programa nag-support pud ni sa Billion Trees campaign So o sa tipik o national kabahin ni siya sa Billion Trees tipik program. o kabahin og maghinaot ta nga adun na gyud ni contribution aron ang ilang numero kung na may gikabot makatabang ta. Okay. Nga makabot gyud na. So mao na nga naa dinhi karon ang DNR og ang Rafi kay nagkumbuya Kumbuya no, gyud. sa maong mga kalihukan labi na gyud sa unong katuig nga programa natong Billion Trees program. Yes, Doc. Mo na say gitawag na to complementation mga March no. Murag atong i-marry na to ang unsa may kining resources sa ato ang private sector like Rafi ang iyahang level of influence no sa komunidad o ang kini pong sa government pud nato. So kung magmarry ning duha no kini mga sectors nato sa atong komunidad murag wa siguro ang ato ang aim nato nga mo cover nato 1.5 million hectares in 2016 that's March no og Sir Max murag kanang makabot gyud nato na siya murag ma-realize nato nang objective nato no nga 1.5 billion trees in over 1.5 million hectares nato.
mo agree jud ko ana do kay kini among kalihukan di namo ni makabuot kung wala ang atong kanang kooperasyon no dako kayong tabang ang sa provincial government kay nag executive order unya ang DILG nag-issue pud og memo. So ang nahitabuan ni ang kadtong mga munisipalidad dali na lang kayo nga lihokon. Even sa private sector kay naman may partner sama sa Aboitiz Land nga nagpatubo og mga seedlings. So kadto mga munisipalidad nga amo ang giingnan nga kung wala mo yung mga seedlings nga native, pwede ra mo coordinate kay tabangan mo namo kay kadtong mga seedlings sa Aboitiz Land mamahimo nato nga maka-donate ta. So aron makasiguro gyud ta nga native trees. So ang uban pagani ani tats nga dili lang sa kahoy kay ang uban mingon sila nga naay ganahan managan. So nay manawag nato mga pribado nga mga lahi-lahi nga organisasyon nga naami mga runners ganahan mo tanom. So ato ni silang ingnon kung asa sila, kung asa nga munisipalidad ang Adto pabor sila sa iha, dito. adto sila. Mang-inquire lang sila sa mga kanang mga munisipyo kung unsay mga aron adto sila makakuha detalye kay aron kung aron magkatag gyud ta, aron daghan gyud tag ma-cover nga area nga matamnan. Yes. Sir Max, karong tuiga asa man ang ato ang designated nga murag adto dito i-highlight ang mga kuha na to, kalihukan na to sa Ranto Plant. Well, naata karon sa natay murag makaingon ta nga murag mini central event. Ato na nata sa Naga. Nasa Naga. Oh, barangay- Mao na siya sa barangay Tuyan. Aplan. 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 Aplan na siya. Aplan Asa niya- dapit gyud sa Naga? Barangay Tuyan. Barangay Tuyan, no? Basig kamo mga kaigsuunan nga naa diha sa Duol, no? Sa Barangay Tuyan, pwede mong maka-appeal, no? Naa diha ang gi-designate na to nga planting site. Unya sa Coastal, Sir Max. Naabot tay sa Cordoba, Barangay San Miguel. Kay ato manggod na is from Ridge to Reef manggod. Ridge to Reef. Ang Ridge na to is ang Naga. Ang Naga. And Cordoba na to atong rep. Okay. So mangrove planting ta sa Cordoba. Mangrove ta dito sa kuan. Apan dunga ni siya sa ubang mga syudad ug munisipyo dinhi sa probinsya sa Sugbo. Dili lang sa probinsya sa Sugbo, apil na ang sa Davao del Sur. Apil na po dito sa Mindanao area. Apil na tanan. Okay. Apil na tanan. So ubay-ubay gyud ay ning musalmot karong pizza 29. Pila gi-expect na to nga target? Atong ilang tawan nga kung makaigo lang siguro tag mga 50,000 dako na kay na nga numero o kung musobraan pa labing Sa maayo. tibuok, ma'am? Sa Apil na tibuok, diha ang sa probinsya. Mindanao area? Apil na to ang sa Mindanao nga area. Oh, wow. Oo. So imagine na to 50,000 nga mga participants expected nga pila pod ka number of trees. Ang atong gilantaw karong tuiga siguro maka minimum tag mga 120,000. Pero may bawaan na magyud nato ni inig kahuman na gyud kay ang mga munisipalidad nagsige pa maglantaw kung unsa kada ka ilang matamnan. So usa ka mutanom, usa ka runner or usa ka participant pila ka seedlings gi-expect na to iya tanom. Mahog siguro kung makatanom og duha Duha pinakagamay. pinakagamay. Oh. Mo Kay na kami sa una sa estudyante pa mi niadto tagpila man to more than 10 man siguro to among itanom. Aw labi maayo kung more than 10 tats. Pero kung makatanom mas kada usa ka tawo makatanom og usa, dako na kayo. Dako na kayo. Dako na Kung kayo 50,000, dako na, no? Dako na. So, ma'am, ikumparar na to, Sir Max, ikumparar na to ang mga sa nangaging tuig. Kumusta man ang participation sa mga katawhan? Ang sa miaging tuig, ura-ura ra gihapon kadaghan nga munisipalidad ang mga pil karon o Okay. siguro nala siguro yung mga pipila kay tungod na natunong man sad gud ni kana mga oath taking kay No, na timing kay- man sad ta. Mo manumpa ra ba mi Manumpa. ngadto inig 29 na, no? So ang uban ani moingon gyud sila nga basig di sila ka buhat ani sa kana yung adlaw kay busy pud sila makalihukan makasabot ra man sad ta. Okay. Pero mga siguro buta mga 43 sad siguro sa mga munisipalidad diri sa Cebu magmugna gyud sila ilang Out of 52, Out of 52. mga 43 Oo. kalungsod og syudad ang nga mo join. ni commit na gyud. Ni commit Oo. karon tuiga. Okay. So, Alright. munay kuan. Yes, Sir Max. Bago lang yun, nagpahibalo na ako ang Provincial Government of Davao del Sur. Nga, mutanom ko na sila karon og mga at least 40,000. 40,000 40,000 seedlings. seedlings. Saka na daytong numero tats. Nisaka na. Saka The whole na. province of The whole province lang, of ha? Davao del Sur. Oh, wow. Wa pa'y labot ana ang sa Kumbal province. Oh, pila gi-expect natin dito, Sir Max? Ang sa Kumbal gamay ra may ilahang gikumit mga 5,000 na kuno ilahang matanom. Okay. Nya sa Nabunturan, wa pa ko'y figure pero last year nakatanom sila 2,000 ka buok seedlings. Wow. So karon lang nya
nakalimutay ko nga atong partner sa Davao is ang mga Aboitiz business units na nato na ito TSI kanang Terma South Incorporated. Okay. Natay HIDCOR kanang Hydroelectric Development Corporation o TMI. at PMI kanang Terma Marine Incorporated. So mo na sila ang atong partner nito, mga Aboitiz companies na sila. Alright. Atong partner sila ang mo-provide sa mga seedlings. Yeah, Sir Max, nasa tay mga individual kuan nga ni kuan sad, ni volunteers or ni commit sad nga motanom sad sila para sa ilahang luna. Pwede sad na ngayon ana. Natay daghan. Alright. Ako lang ikunik itong ingon ni Doc ganiha nga unsaon na to pag-maintain gani. So sa ato karon sa atong strategy sa Rappi, once nga naa gani mga modul sa tuwa nga magpatabang unsaon na pag-reforest o mananom sila. Ato gyud introduce nga na 3 years maintenance. Okay. So tagaan yung itong maintenance. Para kanang suod sa anang tulo ka tuig makakuan kita siguro na kita nga mabuhi na gina. Buhi na gyud. Oh, basta ato lang klarohon na nga walay kanding O kada mo og lang. mga hayop. Ug gubang hayop. Sure gina nga mabuhi. Alright. Mura sa ato sa Rappi, di kita to buhian sila kung nasa natay mga partners, di kita to buhian. Handles nga hantod nga makuan yan. Mudag ko lagi lahat kayo ipananom. Usa ta mong gawas. Dok, kita sa DNR, so far pila naman ang na-accomplish na no since pagsugod no alang sa Billion Trees program. Sa imong kuan lang, sa imong estimate lang na-accomplish na to for the past 2 years, no? Kay mo 3 years naman ta karon. Alright. For example, ato ang mga coverage na to for sa 2011 doon na tayong mga 9,000 plus hectares na na-covered. Gipangtanom na nato. Sa 2012 doon na tayong mga nearly 20 hectares, no? So 29,000 na. Karon this year for 2013 ang ato ang target na to is to cover around 24,000 hectares. So kung atong i-combine ato na combine ang 2011 na to mo to initial gyud na to pag take off sa National Greening Program plus sa 2011 na to or sa 2012 mga doon na tayo na cover siguro nga mga 29 no 29,000 hectares sa tibuok na to nga Central Visayas. Kay ang ato ang objective nato diri sa Central Visayas by 2016 atong na-cover ang siguro mga dulan sa 100,000 hectares. 100,000 hectares. Pilay Cebu ana, Dok? Ang Cebu siguro ani Makabana-bana. ma'am ang dako gid nato og ang dako gid nato is Negros, sunod ang Cebu, so mga around 35% siguro or ana Of the 100. of the 100,000 Ang Cebu province. ang Cebu province. Okay. So in terms of seedlings na to for 2012 or for 2013 na to base sa tong inventory as of May katapusan sa May this year, doon na tayo mga maabot og mga 8.5 million seedlings ang atong available na karon. No? So Kaya kining mga seedlings na to Dok, ninyo magang available unsa man kung naay Plant- mga plantable na ni siya. willing nga mo tanom moadto lang dito sa opisina. Yes, ang pwede sila mato sa opisina. Ang ato ang mga sendros na to kay daghan tag mga sendros good sa mga field offices na to like Okay. Sendro Ayungon kung nasa sila sa Negros. Okay. Doon sa Sendro Dumaguete, doon na tayo Penro Negros sa Siquijor, doon na tayo Siquijor pod, Penro Siquijor. Sa Bohol, doon na tayo duha ka Sendro offices na to sa Sendro Talibon o sa Sendro Tagbilaran. Ang sa Cebu na ay Argao, na ay Toledo, na ay Cebu, na ay Carmen. No, so kinato mga sendros na to ang ni nagpatubo gini sila mga seedlings na to. Native trees na Dok. Siguro ang mga native Mixed siguro mga less than 50%. Ang naay agroforestry. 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 Kay usa ka butang nga murag makaingon ta nga kusog nato sa Rafi pod kaya doon na tay kanatong native tree nursery. Nursery. Nga mo ginaamo ang gipangapanyahan karon nga ato apang palapdan ang ato ang kanang unsa na mix sa variety. So sa pagkakaroon adun tay nga pila ka variety na nato. Pila ka klase na Sir Max? Naata karoy 217 ka 217 ha. ka Madaghan. species of na native trees. So far, ning gawas na sa Time Magazine ni Dr. Primavera, kita lang sa Rappi ang pinakadaghan Nga species sa nga atong gi-raise. Nga atong gi-raise. Diha Kita sa lang nursery. sa Rappi. Oh, wow. Ang pinaka 217 ha. 217 species. Okay. O niya natay mga
mga 120,000 ka seedlings Available available for planting. for planting. Para karong 29. Okay. So kung katong ganahan nga munisipalidad mo hatag ng sa letter of request nga atong pangitagpaagi sila lay mo kaan mo adto para mo kuha. Pero ma-arrange nato nga makahatag ta Yes. sa mga CD. So mga igsoon mo balik ta no. Human lamang ning pipila ka mga mensahe. Maayong buntag Sugbo, Kabisayan ug Mindanao, ani ang mga pinakaulahing balita nga adunay kalabutan sa atong kalambuan. Mi palabang og resolusyon ang konseho sa syudad sa Sugbo aron ipadayag ang tinguha ni ini nga dinhi ipahigayon ang meeting sa Asia Pacific Economic Cooperation kon APEC. Si konsehal og umaabot nga Vice Mayor Edgardo Labella nag-auhag kang Presidente Benigno Aquino III nga ikonsiderar ang syudad sa Sugbo nga mamahimong venue diin ipahigayon ang naasoing meeting. Pipila usab kasakop sa Metro Cebu Development Coordinating Board kon MCDCB mihimo usab og usa ka steering committee aron iduso ang tinguha sa tibok lalawigan sa Sugbo nga dinhi ipahigayon ang maong kalibutanhong kalihukan. Samtang kiauhag ang mga mayor sa nagkadaiyang syudad ug lungsod nga sakop sa Metro Cebu nga maghiusa aron masulbad ang problema sa mga agianan sa tubig kon panahon sa ting-uwan. Matud pa ni Dominica Chua, Chief Operating Officer sa Ramon Aboitiz Foundation Incorporated kon RAFI, nga ang pagdamaw og usa ka comprehensive drainage master plan alang sa Metro Cebu gikinahanglan aron makabot ang usa ka malahotayon nga Sugbo. Ug maugkadto ang mga balita may labot sa kalambuan karong simanaha. Kini si Pagtuki Carmel, maghiuban usab kita hangtod sa sunod nga higayon. Maayong buntag. Okay, mga higala mao kadto si Pagtuki Carmel no sa iyahang mga kasayuran sa mga panghitabo karong simana. Okay, mga igsoon, sa dili pa nato pangutan-on ang ato ang mga bisita karong tugot isa ko sa pagbasa no nining ato ang mga gipang post no dinhi sa ato ang FB account. Ang atong pangutana, how can you protect the trees in your community? So naatay pipila no ka mga ni post gikan ni Jesser Crescencio niingon siya nga no to posters nailed to trees. So nabitaw tayo sa uban makit-ano nga kanang mga posters, mga propaganda no sa mga unsa na lang diha nga mga produkto gilansang. So tabla ra po nag-atong gilansang no ang atong kalikupan. Yes Sir Max, murag nakay ka comment ana. Kada gyud kasagaran labi pag nang magsingabot ang eleksyon. Daghan kay ipatapot sa mga magsakit akong dughan mga pagkakita niya nang kuana ba. Okay. Dili yun tana, dili yun. Labi karon Oktubre manghinagat sa eleksyon sa barangay councils. Mahinaot atong ihawag sa atong mga kuan, atong mga kaigsuonan nga dili unta. Katong mga kandidato, mga atong lumbalaban dili unta la pasipad-an ang atong mga kakakahuyan. Tino. Kay naa man gud nay say kinabuhi. Sir, unsa may unsa may epekto ni ana kung kanang ilansang gani? Kay daghan man gyud kay na sa tuang lansangan ng kahoy. Okay, ang kiningong paglansang sa kahoy no, o atong pursing na to pag kining sa mga kahoy, kung malansangan na mo dyan, mas dali na lang siya duulunon og mga kining mga certain pests or mga diseases no sa kahoy. Unya hantod mo rate na siya, mo develop na ang cavity. Hantod na ang kahoy nga makaingon ka nganong ang kahoy na tumba naman no nga kini siya kanang murag tibuok pa man siya apan naari sa ubos naari sa tunga no ayang cavity niya. So kung nanagay mga opening sa iyang mga pores sa mga kahoy, mas dali na lang gid siya ma-develop ang mga sakit sa kahoy. So gani ang atong program na to Tats no, Marge Sir Max nga sa DNR karon. Doon na tayo og 3 surgery. Doon na tayo 3 surgery or 3 monitoring. So unsa man nagbut pasabot ng 3 surgery or 3 monitoring na to. Kini atong mga certain parks, mga public plazas na to or kini mga along mga thoroughfares na to, highways nga atong i-check na to unsa pa man ang healthy pa ba ato ang mga kahoy na to. Kung dili na siya healthy, kung pwede pa nato ma-surgery, no? Pwede pa na mabutangan og interventions, mabutangan og for example, ato bang scrape ang kining mga cavity area, butangan nato og cement og uban pa nga mga para atong i-treat no ang kahoy. So, usa na sa mga programs na to sa sa DNR, sa atong Ecosystems Research and Development Services na to nga kining mga atong i-capacitate atong mga LGUs ginato Marge Sir Max no, Tats nga sila mismo dali ra man gud pag treat sa kining mga kahoy nato sa pag kining iyahang or ma-maintain iyahang integrity sa kahoy. Ikaduha, naagi ni siya sa ato ang presidential decree nga gipirmahan sa unan, Presidential Decree 953 no nga
dili gid ka angay mo kining magkuan kag injury or kining through pursing sa kining mga kahoy nato. Doon na siya corresponding gud nga penalty tax, no. Unya ang kining mga pero kung karon lang po siguro ma-notice nato karon 2013 nga midterm elections nato sa 2013 nga tungod siguro ka aggressive na kayo, no. Ang dahil natay mga ang campaign sa lain-lain nga mga sector sa dili lang sa government, appeal na po ng mga private sectors nga mag-campaign against aning pursing sa atong mga kahoy. Kung imo ma-notice po sa past 2013 nga elections na to, wa na kayo nagpabutang, no. Gani si attorney paggawas sa katong announcement about sa kining campaign, no. Ang si attorney Tony Oposa nga ni text siya sa DNR nga willing siya mo support sa campaign sa kining mga pag-file og mga appropriate nga mga kaso kining mga certain candidates nga ni violate nya enter ang COMELEC pod ang DILG, no. So inana na katong ang awareness pod nato pod karon. Okay. Yes, Miss Marge, balik ta sa run to plant. Ang mga tao kini bang run to plant usasad baka ni ka usabasad ni ka pamaagi diin ma-educate sad nato ang mga katawhan, dili lang kay sa pag-awhag das pagpananom kundi paagi sad ni siya nga unsa may component nga ma-educate nato ang So ang kana ilang pag-apil lang daan tats, no, kay Usa na kanang usa na naon niya kanang inigadto nga to di man ka makatanom lang kana ina murag apil na murag experiential siya. Okay. Sa atong gibuhat sa Rafi kani ato ang panag-partner sa Naga, nangita tag volunteer nga mahimong plant coaches. Kani ato mga plant coaches sa pagkakaroon nga nagstorya ta, tuan sila nga to sa field nag-orientation. Kay atong buhaton tuduan gyud sila nga sa sakto nga pagpananom karon inig sa adlaw sa atong run to plant sa June 29 kada pila ka grupo adunay usa ka plant coach. Okay. Nga magtudlog yun sa tarong sa pagtangtang kana bitaw sa plastic, nga ang plastic di lang ilabay, unsay sakto nga pag kanang butang ani nga to sa buho, ug unsay sakto nga pag kuan sa yuta aron matabunan kini. Unya maniguro nga ang tanang seedlings matanom gyud. Kay usahay kung nakay planting, unya daghang kay mga tao magdagsa na, di man matanom ang uban, so mabili na lang ba usik pod. So mo nang naatay planting coaches. So muna atong gikuan sa Naga sa Cordova, wala tay planting coaches kay kuan man ni mangroves ang People's Organization, ang PO, sila mo'y maggiya sa mga mananumay dito. Ma'am, unsaon man nila pag-apil kung naay mo ganahan mo join, no? Karong umaabot 29, ma'am. Sa atong kalihukan diri sa Naga, mamahimo sila nga mo contact ngadto, no, tiganta mo contact detail ang contact person si Mr. Boy Hilado, ang Senro. Ma-contact ni siya sa numero nga 489-8989. 489-8989. Mr. Boy Hilado for Siyudad Naga. Sa Siyudad sa Naga. Ang kaning sa Cordova, mamahimo sila nga manawag kang Miss Joy Baguio Joy sa Baguio. Department of Agriculture sa numero nga 236-3812 or manawag sila kang Miss Lily Ator sa Office of the Municipal Planning and Development o sa numero nga 236-4194. 236-4194. Sa ubang munisipalidad, mamalihog lang nga kontak mo sa inyong munisipyo kay dito mabahibawan ninyo ang detalye sa ilang mga kalihukan. So ma'am, sa gipang-mention nimo nga mga munisipyo o syudad sa probinsya sa Sugbo, naa na sila yung mga contact persons pod. Aduna na pod. Local coordinators. Oo, kung ang sa katudyong kanang ganahan pod, no, nga mahibaw kung mga munisipalidad kung kinsa mamahimo pod sila manawag sa Rafi Tats, no. So ang ilang kontakon lang kay si Forester Noel Fornolies, ang ato ang coordinator sa Greening Philippines. Sa numero, ang among numero sa Rafi kay 418-7234 local 515. Usbo na ko. 418-7234 local 515. Mamahimo po silang mutanaw sa internet sa ato ang website. Sa website nato, so pwede mo musulod sa www.rafi.org.ph or ato sa atong Facebook www.facebook.com/rafi.org.ph. So ato nila makita ang ubang mga detalye. Okay.
Mga igsoon, sa dili pa nato pangayuan sila sa ilang hinapos nga mga mensahe tugot iyon nako sa pagpasupot nining pipila ka mga announcements, no. Ang kining ato ang episode, no, sa pagtuki inyo nin siyang ma-access, no, pinaagi sa Baya Online. Simple lang log on sa www.rafi.org.ph www.rafi.org.ph ug inyong mabati ang atong mga podcast. Unya ang ato daing search, no, alang sa kanang Rafi Triennial Awards nagpadayo na alang sa individual ug institusyon nga nakahimo og maayong epekto diha sa kalambuan sa inyohang tagsa kalugar. Maka-nominate mo sa inyohang mga individual ug institusyon pinaagi sa niining mga musunod, no. Pwede din natong ma-access sa www.rafi.org.ph o baka kontakan ninyo si Cathy Margati sa numerong 418-7234 local 105, no. Alang na siya sa Rafi Triennial Awards. Okay. So, gamay na lang gid atong oras mga igsoon. Pangayuan nato sa katapusang mga mensahe nya. Ay kalimot basig na mo yung mga dagko kayo nga ipahibaw, no, sa ato ang mga tigpaminaw. Unahon nato si Doktor. Yes, Tats. Salamat no sa invitation sa DNR sa pag-anhi no sa ato ang programa sa Rafi sa pagtuki. Og doon na din may programa karong doon na may activity karong June 27 ug 28 Environmental Congress ni siya. Usa ni siya sa mga highlights pud sa ato ang celebration sa Philippine Environment Month karong June 27 ug 28 sa Radisson Blu. Unya karong July 18 to 21 doon na tayo Pambi Summit first. Pambi Summit. Pambi, protected area. So tanang mga Pambi sir sa ato Tanang Pambi na to diri sa Central Visayas. Muna siya first time na to nga gihold na to ang summit sa mga Pambi na to. Karong July 18 to 21, no? So gani murag appeal ang ato ang Rafi sa usa sa mga conveners na to sa mga Pambi Summit dito sa Bohol na to. Bohol ang venue. So sangan siguro sa mong Regional Executive Director si Dr. Boy Montejo, pasalamat ko sa Rafi, no, Ma'am Marge, no, Sir Max, ug sa itong mga listeners na to sa DYLA. Daghang salamat Doc. Mo kato si Dr. Eddie Liamido sa DNR 7. Yes Sir Max. May buntag pag-usap. Kanang sa ako lang kung gisa tong ganahan nga magpatabang or kanang in terms of unsaon pahiuli sa ilahang mga luna, siguro i-contact lang yapon ang Rafi. Okay. Visit lang yapon sa atong website. Daghang salamat Sir Max. Yes, Miss Marge. Kada usa ka nato tipik sa problema sa kinaiyahan o kalikupan. Apan kada usa pod nato tipik sa solusyon. So giawhag nako ang tanan nga magpartisipar og mulambo sa ato ang Run to Plant sunod Sabado, June 29, 2013. So sa inyong mga kadaiya nga munisipalidad sa Naga ug sa Cordova magsugod ang registration alas 5 sa buntag, magsugod ta og dagan alas 6, unya pagkahuman mananom na ta sa mga kakahuyan. So magkita-kita tang tanan dito, maghinaot ko. Ma'am, pasalamat sa atong mga partners, major partners. So daghang salamat akong usbon og hisgotat sa Cebu Provincial Government, sa DILG, atong mga partners sa Aboit Island nga nangilabot pud og sa munisipalidad sa Naga og sa Cordova nga ato ang mga partner og sa tibok pud nato nga Rafi kay daghan pud tag volunteers nga nakuha og sa DNR labi na ang DNR kay dako kay tabang nabuhat sa ato DNR, Oo. DILG, ang provincial provincial government, sa ato private nga partners kay naa si Aboit Island, no, nga nagtabang nato sa mga seedlings og mga local o government local units. government units Naga og labi na sa Naga og sa Cordova. Okay. So daghang kayong salamat, no, sa pagbisita nato karong buntaga. Kaniyong tanan nga naminaw nga atong nagsunod kanunay nitong programa, daghang kayong salamat kining tanan. Og wala na kitay panahon og dinhi natapos ang atong tulumanon. Sa ngalan sa akong kaubaran sa buhat, si Miss Chrisley, si Miss Carmel, si Ma'am Heidi Palapar atong program director og kang Ma'am Dumi Chua ang atong chief operating officer sa foundation. Sa kasing-kasing ako nagpasalamat sa inyong pakiguban kanamo hangtod sa sunod semana sa samang takna adlaw ug istasyon. Maayong buntag. Og dinhi matapos kining tulumanong